Amen. Amen. Praise the Lord. Tanay ko ng Diyos, sigapon nga siya itong kauban. Wala gingon ako sa inyo, pagbilin din tayo sa lubangan sa Ginoo sa kamay rata. Kining nahitabo nato mo na ang kining ilhanan nga di na Ginoo nagpahinumdom ka nato nga siya mabalik na. Wala usay mo awit ta. Walay makakumpir sa promise sa Ginoo nato, di ba? Ito ba mo nga ang Ginoo nag-promise nato? Kung ang Ginoo nag-promise nato, wala ato ang tuhuan sa ligan jud karong panahon na. Kay mao na ni ang time. Morning niya ta diri kay aron kita magapatalingog sa usa ka gitawag og pulong sa Ginoo nga mao kaniya ato ang suga sa talan nga atong pagkatakdan. Madiin kita niya pa sa kalibutan. Dinungdan maadhi kita sa simbahan kay ngano man. Iya diri ang pulong sa Ginoo. Igapadayag niya sa iyang alagad. Aron pagpangandam nato sa pagbalik sa Ginoo o sa mga dalan nga diin ang Ginoo ani diri. Kinsa may ang aniyon diri kung way nangandam. Mabita na ang Malakay chapter 3 verse 1 antod sa 3. Niingon siya dinhi. Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me. And the Lord whom ye seek shall suddenly come to his temple. Even the messengers of the covenant whom ye delight in, behold, he shall come, saith the Lord of hosts. Verse 2, but who may abide the day of his coming? And who shall stand when the appeareth? For he is like a refiner's fire, and like a fuller's soap. And he shall sit as a refiner and purifier of silver, and he shall purify the sons of Levi, and purge them their gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. Mao ni ang Ginoo nagpadala og mga messengers. Nga kana mga mensahero sa Ginoo nga mao na ang mga pastor, ang mga messenger, mao na ang mag-andam sa dalan sa Ginoo nga karong adlaw ang Ginoo naog kada Domingo sa ato kay Christian man ta Domingo. Sa Islam is Friday ug sa Jewish is Sabado, Saturday. So ang Ginoo baga panaog kanunay sa panahon sa adlaw niya. Labi na kung ang Ginoo hisgutan sa iyang ngalan. Ang iyang ngalan hisgutan sa mga tao nga nangalagad diyan kaniya. Nga din katong simbahan nga matud pa niingon sila kanang tukuro ni Solomon na templo nga din ang pangalan sa Ginoo naa diha. O bitaw na ninitak na nagisgot na sa pulong sa Ginoo kay mao kani ato ang dalan. O na hinungdan nga ayaw gid kalimti ang mga pulong sa Ginoo nga diin imong nadunggan kay mao kana ang kahayag. Mao kana ang treasure nimo bilang ikaw Kristohanon. Aron di ka makalimot sa Ginoo. O bitaw hinungdan nga walura ang naluwas. Kung nakasulod sa arka ni Noah kay ngano man wala may nagpahinumdom kanila. Kung kanus amo sulod si Noah sa arka, pero kita karon tungod ang gugma sa Ginoo gihatag niya ang bugtong anak nga nagdala og grace. Siya nagpainumdom nato og nagsulti kanunay nato nga diin kita kinahanglan manulod yun. Bulahan ta kay ngano man duna tay guidance at dunay mga mensahero nagprepare sa mga dalan aron ang Ginoo matod pa niya shall suddenly come to his temple. Karon ang Ginoo nanaog aniya sa atong taliwala. Kay ngano man atong gisgutan iyang ngalan kay ang ngalan sa Ginoo mao na ang mga pulong niya. Mao in the presence of God there is peace. Doon natay kalinaw. O bitaw na magpadayon ta pagsulod sa gitawag og gi-provide sa Ginoo nato ilabi na ning mga panahon na ni. O bitaw na mingon ko ninyo ayaw kalimtin ninyo ang mga nadunggan ninyo mga pulong sukat pagsugod sa pandemic. Kay katong mga pulong
o kato inyong guidance kung sa inyong buhaton. Kaya nga naman, ang Ginoo mo ang ato ang magbalantay. Siya atong magbalantay. Manang giingon ni David, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me into a green pasture." Muna iyang giingon, gigayratan niya diya sa malunhaw nga sibsibanan. Ug iyatang gipakaon ka ng ambot pasabot. Ang atong magbalantay, kanunay nagapakaon ka nato sa pulong. Muna inungdan ang Jeremiah, nagingon siya dito, nga, "I will give you a shepherd according to my heart, will feed you knowledge and understanding." Nga ang magbalantay, nga ang messenger, maunay mo andam sa dalan, maunay mo pagkaon sa kahibalo, o sa pagsabot, aron masabtan nato ang tanan buot pasabot sa Ginoo kay giprapisi na daan ni Jesus Christ, siya ang light, unya way nakasabot kung unsa ang light. Na din ang light, nagpahayag ka na sa mga pulong niya nga mao ka na akong gabayan, which is mao kani ang Holy Spirit nga di mao kini mo guide nato ug mo comfort nato labi na ni nahitabo nga di mismo si Jesus Christ nagsulti about sa iyang pagbalik. Hinungdan nagsulti siya sa mga ilhanan kung siya atong buhaton kay kini usa ka ilhanan mao kani ang last nga mao kini ang gibati karon nato nga under ta sa tunggo sa Ginoo ang kalibutan kang mga anak sa Dios nang hadlok. Hadlok yun ta. Kaya ang Ginoo nagtugot ini. Apan tungod ini, kita gipahinumduman sa Ginoo. Na bisang pa ining taliwala sa hadlok, tungod kay naamatay Ginoo, siya maghatag na itong kusog. Ang kusog na ito, mao kaniyang pulong sa Ginoo. Mabita nang musulti ko ninyo, aron dili mo matod pa nga masalaan kung asa mo padulong. Kung magpabilin pa ba mo sa Ginoo, kung nagtuo pa mo sa Ginoo, naunsaon na niyo pagtuo sa Ginoo, kung walay mga gipasalig sa Ginoo nato, sadya nga mahitabo ning mga tanang mga butang. Kung sa pagkakong muabot ning gitawag o Great Tribulation, kung sa katong buhaton, siguro ang mga pastor nagtudlo, ayaw mo kabalaka kay doon rapture. Ang pangutana diya, kung qualified ba ta sa rapture? Kung qualified ka sa rapture, labi na qualified ka sa Great Tribulation. Sa tinuod lang ang rapture, ibalin lang ta sa lugar nga gisaad sa Ginoo, dili ta ingon niya dalhon sa langit. Kay muhari po man siya risulod sa 1,000 ka tuig. Dalhon ta niya sa dapit nga diin mo na yung giingon New Jerusalem. Kay ang Old Jerusalem mawala ra na. Mo bitay hinungdan maning kamuta nga diin unta ang Ginoo magatudlo ka nato aron kana mo atong lauman labi na karong panahonan ni nga diin aniya ta under sa gitawag og kanang pagdumala sa mga tao nga walay Ginoo. Labi na unsa ka kung moabot ang Great Tribulation nga diin dili na gyud mo ilaw Ginoo. Apan ang Ginoo nato mao kana ang naggiya kanato karon. Mo na nga diin nato yung tan-awon ang pulong sa Ginoo nga diin. Kanang pulong mo na itong guidance, mo na itong pagkaon. Mo na ayaw kalimti itong mga gitawag na itong mga gipangpahinungdom na ito sa inyo atong miaging mga Domingo nga diin. Ang mga ilhanan nga diin ko nag-ingon kaninyo sa pirmero sa diyan nga nitabo ni pandemic ang usa ka ilhanan nga diin the last warning of repentance, the final judgment of the last days, and the grace period of the redemption, or the last and the final cooling of grace. O katong gingon nga extended mercy and a little space, and the revival for the remnant, a little revival in the bondage, end of coming, and the world is in danger, and the provision of the midst of the 666, og ang sure foundation which is, matod pa niya, the provision is the temple of God, og ang karon padayono nato ning gi-provide sa Ginoo nato aron di na mahadlok, aron natin paglaom bagsig naalam ta sa balay mo nang maminaw ta sa pulong sa Ginoo niya. Ayaw to kalimtin nyo kay mo to'y guidance.
Kay kung mahuman ning COVID, basig makalimot na mo ato, nga diin nganong nahitabo ning pestilence. Tungod kay, nagpainumdum na ang Ginoo. Kung dili ito ninyo kanunay hinumduman, ug nagkalimtan to, ana magud ang tao, sa diya nga walian siya, makalimot yun na siya dayon. Mo bitaw na ang gusto sa Ginoo mag-meditate with that day and night. Mo bitaw itong ingon si Joshua sa chapter 1 verse 8, dili niya ibulag ang basahon sa kinabuhi. Kung dili nagapahinumdom o nagapalandom siya adlaw o gabi, gadiin katong yang gipalandom, dili lang kay ang pulong sa Ginoo, katong gihatag nga kahibalo o gipasabot sa inyo sa mga magbalantay. Kay mao man to ang mag-andam sa dalan sa Ginoo kung muangin na siya. Wa bitang niingon siya dito sa Malakay, kinsa man ang mubarog. Matod pa sa Malakay chapter 3 verse 2. But who may abide the day of his coming, and who shall stand when he appeareth? Kinsa may mubarog unya, makabarog ba ka ta, magpabilin ba ta? Naapabata sa atubangan sa Ginoo, kumubalik ang Ginoo. O bito to hinungdan ang magwawali, nagawali, nagipasabot niya, bisag taliwala ini pandemic, doon na tayo paglaong kay nga naman, doon na ikisulti. Kinsa may nakaibalo nga kining pandemic, kining COVID-19 mawala. Kinsa may nagsaad ini nga din kini mawala, ug nakadungog ba mo sa mga magwawali nga kini mawala? O nagpaabot lang mo kung kanus agayod ni mawala. Mabita na inungdan ang pulong sa Ginoo ato ang gipangita aron kita may baluta kung sa atong buhapon. Kaya nga naman, tungod ining gitawag og pandemic, naundang man ta. Karon way mangutana nga anong naundang ta. Kabubuton ba ni sa Ginoo nga gipaundang ta? Mabita inungdan ako nagwali kaninyo kaysa tinuod lang ang Ginoo nag-ingon sa Roma. Iyag yung gi-stop ang atong panagsimba. Anang pagbuhat of righteousness kay siya maghatag og gamay a short time para sa mga katawan sa Ginoo nga ilang buhaton. Muna na ang gugma sa Ginoo nga naghatag siya chance. Wala niya dayong gisunod ang mga kapahitan o kalisdanan ning musunod nga pandemic. Muna ako isultin ninyo matapos nga ning pandemic kay kini usala ni kawarning ug sa kasayan aron ang tao mag-prepare. Kaya ang Ginoo na higugma na to, di siya mutugot nga dili nakapangandam. So bitaw na hinungdan ning sa prepare to meet day ganon. So amo na to pag-prepare kung way magpahinumdum na to. Muna ang messenger nag-andam og mga dalan na unsay atong buhaton aron pagbalik sa Ginoo mahaabtan ta. Manang giingon ni Jesus Christ sa iyang parables nga kadtong mga magbubuhat nga diin maabtan gani siya nagabuhat bulahan siya. Niya kung maabtan ka wa kay buhaton kay way nagtudlo nimo sa buhaton sama karon kung wa patatuguti kun hinungdan gamay ra mga tao ni atong simbahan ay dunay limited. Muna hinungdan nga diin nga kita wa masayod kung sa atong buhaton apan sultihan ko kamo kung ang Ginoo nga atong magbalangtay siya po nagpadalag magbalangtay kay ang tao gani way magbalangtay itawag na ni Jesus Christ og nasaad siya ang lost sheep anang nawala nga karniro kay wa mo siya magbalangtay mo bitan ang ingon ang sa Peter nag-ingon dito nga karon kita na ibalik na sa magbalangtay sa atong mga kalag. Nga diin mo ka na ang nagagiyak ka na to. Mupita ninungdan si Jesus Christ ningon siya ang mayong magbalangtay maghalat sa iyong kagalingon alang sa iyong mga karniro ug ang magbalangtay mo ka na ang mugiya sa mga karniro kung asa siya padulong mugawas ug musulod. Ingon pa niya dito sa libro ni Juan chapter 10, ug matod pa niya dito, ang mga karnero maminaw sa iyang magbalantay. Kaya kung ang karnero dili maminaw sa iyang magbalantay, ang magbalantay dili niya na karnero. Kaya ang mga karnero maminaw gud sa magbalantay. Pabitan na hinungdan nga diin kamo gihatag sa Ginoo o gipadala sa Ginoo ngadto sa ka magbalantay. Pabitan na kung kinsa ang inyong gituan magbalantay, mao kadto ang paninglon.
sa kalag sa mga karniro. Yung pa dito sa Ezekiel. Paninglon siya kung unsay naitabo sa mga karniro. Mobitan ng alaot ang mga magbalangtay yung panirimaya. Nga di mo guide lang sa mga karniro palayo. Mobitan na nga di ininitak na ako nagasulti kaninyo mahitungod inipulong sa Ginoo dili na ko paninglon. Unang ningon si Pablo, ako gisulti ang tanan. Wa gyud siya gitago kundi yang gisulti ang tanan aron di siya paninglon. Mao sad ni ang gisulat ni Pablo, ako kung gisulti ninyo tanan. Mo ni ang ako isulti po ninyo karon. Nga karon ang panahon na matod pa niya dili sa akong na basahan, nasabtan. Now is the time to seek, receive, enter in the kingdom of God. Nga naman, may kaway. Tungod ang kingdom sa Ginoo, mo ni ang provision. Kung ningon ko, kaniadto o Domingo, ningon ko ninyo, nga ang templo mo na provision of God. So, aduna pagyoy provision sa Ginoo nga kingdom. Nga kung ikaw gitawag og templo sa Ginoo, kinahanglan naa ka sa kingdom of God. Kay dili ka mahimong templo sa Ginoo kung dili ka makasulod sa kingdom of God. Sama gud atong gibuhat nga templo ni Solomon. Nga diin, ang templo nga gibuhat ni Solomon naa sa kingdom ni David. Naa sa kingdom ni David, o ang kingdom ni David gitawag og Jerusalem, nga ang Ginoo nag-guide kang David. Nga ang unang hari nga diin nag-ila sa Ginoo gayon. Mo to hinungdan nga diin kaning kingdom nga giingon sa Ginoo nga gitawag og Jerusalem, naa dito ang templo. O bitaw tang wadto ta sa Jerusalem. Kanang Jerusalem gitawag na sa spiritual pa the Mount of Zion. So kung ikaw gihimong templo sa Ginoo, kinahanglan naa pagyud ka sa kingdom sa Ginoo. Nga niingon nga diin, pangitao nato na, dawato nato na ug musulot na. Kaysa tinuod lang ang pulong ni Jesus Christ, hangtod karon nagingon, pangitaan ninyo ang gingharian sa langit. Kaya nga naman, mabitan na hinungdan ang Ginoo nagpadala ni ilhana nga pandemic bilang warning ni maron ang tao ba mahinungdan sila kung nakaplagan ba nila ang kingdom sa Ginoo, kung labaw sa tanan na dawat ba nila ang gingharian sa Dios, o labaw sa tanan sa diyan nga nidawat sila, nisulod ba sila? Mabitaw na ang gingon sa Hebrews nga ang kingdom that cannot be shaken, nga mao ka na ang atong provision nga manulod yun ta aron kaning kingdom nga gingon sa Ginoo. Mo ni ang gingon nga provision nato, mo nang manulod yun ta sa kingdom sa Ginoo. Kunya kaning kingdom sa Ginoo spiritual lang ni. Mo na magisgot ta about sa kingdom. Ang Revelation nagprophecy na daan nga matod pa ang kalibutan, ingon pa niya sa Revelation chapter 11 verse 15. The kingdom of this world are become the kingdom of our Lord and of His Christ, and shall be reign forever and ever.